ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World.
us bountiful blessings, mga kapaglaom. And He has prepared something for us today. Claim it as we celebrate the Sabbath kabanang Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning! Good morning! Sorry kayo, no? Welcome back, Charm. Na-excite ko. Good morning ba? Good morning. And dariling din. Yes, Thank you for having us. welcome! Yes, ang lipay yun I-claim na to ng giingon ni Yop. Kay Yes. ila ang presence is a blessing indeed. Welcome back to Exactly. the Philippines and welcome back to Panimbaya Panimbaya sa Kabuntagon World. Nation. Ay, world. Atang to, Panimbaya sa Kabuntagon naman to. Yes. So, Welcome back. World pa kasi lovely na bilin pa rin the squad. Yes, so Charm, amog yung ikalipay sa pag-ani ninyo karon nga bisan sa mubo nga panahon nga mag-uban ta kay mubalik naman pud mo. Lipay gid mi nga nagpadayon ang ato ang pagsuporta sa media ministry. Amen. Amen. Welcome daw. Wala ninyo to. Ate Charm, mas tuyan ni mo Nag-gather pa sa na naman jud ka diri, nakabalik na jud ka. It's nice to be home. Yes. I mean, lahi raman yun. Na-feel na ako ang feeling dito sa mga Pinoy nga muatog abroad. Nga, bisag unsa ka bibo dito, bisag unsa ka daggan ang pwede nimo buhaton dito. Lahi ra gyud ang Pinas. Yes. Lahi ra gyud ang Oo. feeling nga kanang naa ka sa imong Pinoy-anan, nga kauban imong mga friends, kauban imong pamilya, lahi ra gyud. So, I understand now ngano ang mga Pinoy bisag unsa nila ka successful sa lahi nga nasod, mubalik yun gyud sila diri. diri. Oo, no? Ate, can you O please... mukwan ba ka na mo? Agree ba ka na da? Agree ka da? Agree kayo po, Ana. In fact, ang ako lang experience kayo, makauli ko twice a year sila ni Ate Charm. At Once in a blue moon. nalagsad yun kayo. Kung sortihan ako gamay. Nasortahan Ang gamay. wala dito, di ninyo malimtan nga walay tamban dito nga isda. Walay bula dito, Oo, walay walay bula kumunggay dito. ito. Mahal kayo, walay. Bitaw na ako'y question, no? Sige, sige. Kanang Yup. foreign ka sa usa ka country, sulisod kaayo na especially atong faith, unsa na to pag-practice. So unsa may mga challenges nga inyong giatubang dito no sa inyong pag-adto dito. Si Ate Charm sa America, si Daria sa China, di ba? Actually, at first 3 months na mo, wala gid mi kasimba. We are like an hour away gikan sa church, gikan sa grocery store, gikan sa tanan. So we're in the middle of nowhere. So wala mi sakinan, wala tanan. As in, dito yun na-test ang faith nga dito ko nakatry og luhod nga grabing luhod. Nga kanang makahila ka. 3 months taas na ba? Taas ang 3 months with all the things sa imong i-adjust. Taas siya in a sense nga pero siguro inato ang length sa panahon. Tungod kay gusto pud ma-feel siguro sa Ginoo nga. I mean gusto niya nga makikistorya mi niya wholeheartedly nga walay lain noise, wala tanan as in siya ra gyud og kami. So daghan ang gihatag sa Ginoo after 3 months, daghan ang gihatag sa Ginoo nga panalangin. We were blessed with people nga Yes. wala na mo na ilhan. Foreigner and Pinoy nagtabang sa mua. They traveled 12 hours gikan sa ilang place just to give us food. As in 12 grabe hours. ina Wow, na. that's really a Lahira gid ang blessing. Pinoy. Blessing. Daw kay na nga blessing. O karing pagkahiusan nato pagbalik. Yeah. It's This also a is blessing. really a start of blessing. a celebration po, no? Kay samtang nagkauban namo kamo nga mga pioneers, no? This is really a celebration. And speaking of celebration, mga kapaglaom, kita mga Pinoy, kasagaran sa mga Pinoy, basta kay na celebration, mag-inom. Di ba? Kung maproblema, mag-inom po. Ganun mag-inom. Magid sa festivities sa kaning pag-inom. So ato na isgutan niya sa GMP, no? Sa Good Yes, Morning Pastor. oo. Abangan niya mamaya mga kapaglaon. Pero for the meantime, let us be serenaded by the singers named, they are called Radiance Singers. Diri lang sa Harana sa Kabuntagon. How lovely are thy dwellings, O Lord of hosts. My soul longeth, yea, fainteth for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out for the living God. It is sparrow hath found her house,
Yes, mga kapaglaom, no? Dili ginato ma-enjoy ang life kung dili sakto ang atong panglawas, di ba? O karong kabuntagon atong hisgutan ang stress, Kuya Wing. Di ba? Real Ang kanang, talk na. yes, real talk na siya. Makahatag og disease ang stress. Kaayo, no? Tungod sa stress, kadugayan, masakit gyud ang isa ka tawo, di ba? Daghan kay mga sakit nga mugawas. Pangutana ron daghan ba tang na-stress ani? Actually, ng stress. kita walay tawo siguro nga dili Walay ma-stress, stress. Kuya Wing. Oo. Depende lang sa tanan. pag-manage. Pwede po, depende sa Handling. pag-manage. And that is why aniya si Doc Leila muhatag ka natong mga impormasyon. Aniya lang sa Health Bits. Stress is any condition which inclines to disturb the equilibrium or balance between the individual and its natural resources. Stress is a common human experience in our society today. But the truth is, God designs our body to respond to stress in any form of stress hormones like adrenaline, epinephrine, and cortisol. However, when these hormones reach the circulation in high level, it can cause health problems such as heart disease, hypertension, diabetes, gastrointestinal problem, and skin problem. Are you experiencing stress? Here are 6 healthy ways to reduce stress. Number 1, take a break from stressor. Give yourself permission to step away from it. You let yourself have time to do something else. Just even 20 minutes to take care of yourself is helpful. Number 2, exercise. Exercise is a great way to distress. A 30-minute walk, run, swim, or dance in the midst of a stressful time can give an immediate effect that can last for several hours. Smile and laugh. The more you laugh and smile, the better. Laughter is proven to lower stress hormone, reduce inflammation in the arteries, and increase good cholesterol level. Number 4, get social support. When you share your concerns and feelings with trusted person, it does help release stress. Number 5, meditate. Take time to read the Bible and pray. Research shown that meditation relieves stress. Number 6, go out. Enjoy the fresh air, the sunshine, the sea breeze, and the natural landscape. They can instantly lower stress level. This is Miss Lila reminding you, happy is the people whose God is the Lord. Be healthy. It's a wise choice. Yes, so dili kita dapat magpa-stress, diba? Ato ginang likayan nga ma-stress ta. So Laughter dapat is the best medicine. exactly Kuya But if Wing, you love- no? Stress siya, katawan na lang. Katawa na lang. Pero katawa ka sa saktong butang. Ay, pagpata ka katawa. Ay, basin eh. Gusto po magkatawa nga ikaw, Mas Raisa. stress ang nagtanda. Mao, matingalang magtanong. Bitaw mga kapaglam, atong i-welcome natay bisita diri sa studio live do ang atong mga faculty and ang mga student gikan sa Adventist Medical Center College, no? Akong Hi, welcome home, no? to the Ako ma'am na si show. Ma'am Joy Osorio and si Ma'am Sharon Valenzuela and kauban ng ilang mga estudyante, no? Good Naana morning. sila i-tape nga segment later on. sa Diba? Enjoy mo sa pagtanaw. Okay. Yes. Nagabalik ta diri sa ato ang discussion ganyan nga naputol about sa ilang mga Yes, langyaw dito oo. sa laing dapit. Kao ba ni Ate Charm o ni Darrell? Actually, nako'y pangutana kay Yes. Darrel. Curious ko da. Ganun zero ako output sa China. Yung saan mo pag-survive sa country nga, dili English-speaking country? Yes, I've been to that place. Lisod kay dito Darrell Jud. Ang mga gamay ra jud sa mga Chinese nga kabalo mag-English and lisod kayo ang conversation jud nila dito. O say mag-body language, sign language na lang Sign jud language. ni. Yes. Actually, before I went there, ako nang tubagon, nag-research ko, kinabay ko yung maduulan nga Adventista, na ba? And nitubag sila nga naa daw, duha. So pag ato na ko dito, lipay ko kay dili day duha tulo. Ang nahitabo lang kay kang teacher kung 3 months siya wala kasimba,
3 months ko nakasimba, after ato wala na po dayon for Wala ba? for several months. Nga naman. Kay dili pa man to winter. Then di ba to na ang akong gipuy-an padulong sa simbahan sa Adventista mo sakay pa ka og kining kumbaga train. Okay. Dayon masakay na pag ka og bus. So mudagan ang travel mudagan og tulo ka oras tanan. So, bali yung simba na sa balay. So naitabo ato kami upat nagka-iusa mi nga dito na lang sa mga apartment dito mi okay. magkanta-kanta mag-service. Pero naagi church dito. Na church ito ang ako lang kay anang dili mi magsinabtana dito ako masabta dito numbers ra gyud. So pagabot naman sa simbahan kabalo sila nga foreigner mi hatag mi nila sa usa ka corner nga dito ra mi. English. Dili kami lang dito magkayusa mi then sila po dila din na. Pero it's a good news no nga naari mga Adventist dito nga Chinese. Yes, di ba? And they still keep the faith burning. Yes. Yeah. In spite of the boundaries in language, Actually, culture. ang Pinoy bisag asa sa kalibutan, kuan gyud siya kanang ang Resilient. faith bitaw niya. Kanang makita gyud bitaw nimo dili siya nga kanang maglingkod lang in one corner. Yes. Excel gyud siya nga okay, I wanna do this or I can do this. Wala na ba magrepresent sa self nga. Especially kay naanad ta sa church nga naagi tay buhaton. Dili lang nga maglingkod lang. So, bisag asa sa naong sa kalibutan makita nimo nga ang mga Pinoy mo initiate yun o activities, labi na sa youth department, sa sa US kung imong makuanan ang mga English churches, wala kayo sila youth. Tungod kay ilang mga youth naa dito sa Separate universities. Universities. So, boarding school. Kaya ang mga school dito is like 8 days, 3 days travel, 8 hours travel. So, layo gid siya. So, ang narito sa English church kasagaran, Adults. mga senior. Wala youth program. On our first Sabbath nga nakasimba mi, we were waiting like, asa man ang AY program? Wala. Ignan mi nga, wala na AY program. We traveled another 2 hours. Wato na po mi para lang Lahi nga mag-AY church. program. Lahi nga church is Las Vegas. Pagabot dito, nag-meeting na sila. So, wala po yung youth program. Pero ang inyong place di asa mo original sa Ang America. among Oo. place is like a reservation. Oo. Na-adapit sa... Sa Navajo Nation. Yeah, dili siya Navajo. It's part of Kingman area. So dool na siya sa California. Dool po siya sa Las Vegas on our first time. So Charm, Then si nagtudlo Da- man jud ka diri Oo, sa sige. Pilipinas. Unya unsa man ang kalahinan pagtudlo dito nga Sa naa ka America, dito nga oo. mga dagko na imo mga estudyante dito. Mas dako pa sa imo Actually, Basta ka sila. ang mga oh. bata mangutanas lang, why have you become a teacher? You're so small. Maybe ko nga, I'm just 7 years old. What? Then, maybe ko nga, I'm just smarter than you. That's why I become a teacher at 7. Ako tayo napo ko ipunta sa imo kay ga-follow ko sa Facebook, medyo ko maibog ba. Kaya nga ako wala ko output sa China kay katong upat na imo na tong duha karon, duha na lang mi kay ang isa na Minyo, ang isa nagwanta missionary na sa Pilipinas. So ang isa na Pilipino anang kami na lang duha din usay dili kay makita. Anyway, ang ako tiba kay what inspired you nga mo padayon bitaw to reach out kay ako mo na substance sa akong pag-follow sa inyo sa Facebook. Kamo tong di ba wala man nakasimba for months, but inyo to siyang gikuha nga challenge. You bought a car, then kamo ang nag-reach out to ato mga churches, and then kamo ang nag-ignite sa mga members dito to participate in Panimbaya's Kabuntagon World. Yeah, I think it's a inspires blessing. I'm just so blessed that Andrew is my husband. Kaya siya gyud ang gapush. Siya gyud ang gasigi og ingon nga. We were blessed by the Lord. We should not stop doing anything for His glory. So, I mean, kuan kayo siya, God give us the right people. Yes. There was ang atong Covina Internationalized Day Church, they're always been there para kanang ma-encourage me. Sila nagtabang sa amo at first, antod karon. Dayon, kung na mga activities ginatawag mi nila, anhi mo diri sa California, natay i-shoot inani. Dayon ang ato ang kids station dito na buo. We were in the church board. Okay kayo, ang positive kayong response. Dayon pag dito po sa Arizona, namin na-meet nga Asian director, Filipino, kay Asian man. So siya naghatag og chance, okay, naamoy capacity to do this, okay, let's do this. So nag-organize mi dito og mga activities, kauban nato mga teachers, ginatabangan nato sila, unsa ang pag-establish a live at first
year nimo kay Filipino sa style. Pakita niyo sa mga kamustahan Filipino na style. videos. I-prepare na mo ang mga food. I mean, God has paved the way for us nga kanang mas smooth ang ministry ug it opens our world ba nga wherever you are kung mangita lang yung kag something to do. No, mapagamit po ka sa Naagyod. Ginoo. Naagyod Daghan siya. gyud kaayo. Pero ang nakanindot charm no kay dito sa Kubina daghan ditong mga EY leader na kanhi dinhi sa NCMC. Mao na ang nakanindot na siya officer pod ka sa EY. So unsa man ang inyong Connection wala mura na- connection na nga wala na ingon gap nga diretso na gid kay kini EY leader unsa ang napili mo dito? Actually, it was a blessing to be part of the youth department. Wow. Pag-abot dito, youth pagyapon yung Pag-abot dito, si Kuya Sammy Salarda has been always a part of the youth department. Bisag asa na siya. Ang iyang topic, youth department flies program, mga program diri, campings, Empower lang youth. Andrews Camp. Ang mga young people dito, gitagaan nila chance sugod kasi Pastor Cañales has been a youth director diri. Gitagaan nila og chance ang youth to excel, to become a useful instrument sa ministry. Those activities you mentioned are our activities here, di ba? Yeah. So, Filipino style gid sa kayo. Filipino style. Actually, maski ang English nga church, kung naay Pilipino, may mo siyang Filipino style. Like sa New Mexico. Ang New Mexico is sila Jun din ha. Happy Sabbath sa inyo diya Jun. Gamay, mga 13 yata sila or 20 ka Pinoy. Wow, Dayon, daghana. pag-start ewan sila dito, Pinoy style, na Bible game, na Bible trivia. Wow. Wala po yung So, audience nga dili Pinoy. Yes, I mean English church siya, dayon sila most of ang them. narito. Most of them. Oo. Tapos sila galid. 20 ra sila, pero sila galid. Isa po yung reception Filipino sa mga spirit. kuan. You Mga foreigners will be nga, uy, murag bago lagi ni siya nga concept. Bisag asa ang Pinoy, Malingaw po sila. ma-appreciate yun sa kauban na po nato nga mga puti. Okay, okay kaayo sila, wala. Gamay No nga butang ma-appreciate. discrimination. I mean, ganahan ko dito po kay gamay nga butang ma-appreciate. Wow. Dito rin yung kukakantag special song. Congrats! And sa imo nga daw unsa man Si imong Daryl challenge po, pagtudlo oo. dito sa mga Lahi naman ang pikot ug student. mata karon mura na pug kag pikot ug mata. Ito language good din. Ang mga estudyante, mga datos. So, ang pag-say no sa ila, kung ano, foreign gamay. Dili kasi Imong ganun ni ginatudloan say no. dito is unsa man? High school, High school, okay. Arang yung Don't kada worry, high mas, school. masako pa ko sa ila. Sa ato pa ang imuhang dating dito social ang dating dili kuan kay Medyo- mga social ang medyo dating. okay. So High-end ba ito ilang families? Oh. Anyway, that's why you guys excel no in a foreign place. Kay because in the first place you have that burning desire Correct. to serve the Amen. Lord. And God is there Yes, always. and additional na as a Filipino kay Mabuhay really, ang Pilipino. Yeah, Amen. excel Mabuhay as ang a Yes. Filipino. Actually, hold on lang yun Wow. sa promises sa Ginoo. Na ako'y last nga And question, that's no? the song. Impact ba nga? Kanang nabitaw tay tatak panimbaya, naabay mo kuan. Pero na itatak panimbaya ba nga pag ato dito, di ba, host man gid mo sa una, namo sa Panimbaya sa Kabuntagon. So Yes. pag ato dito, naka-help ba siya? Nabay impact sa mga tao Ay, dito? dako kaayo yop kay kung makita sa tao, oy Panimbaya sa Kabuntagon. Anyway, mga kapaglaon. So, na si- Ready na atong radiant singer alang sa ilang next song sa Haranan sa Kabuntagon. And they keep on reminding us to hold on to Jesus' Amen. promises. Yes.
disarray and conflict that happen today are mostly related to alcohol drinking. It is also a cause of more than 60 different health conditions. Alcohol is a depressant drug which slows down vital functions, resulting in slurred speech, unsteady movement, disturbed perceptions, and an inability to react quickly. Our attitude toward alcohol may be well conditioned by our culture. To some, the partaking of this is part of their tradition. But at all points, we must seek to be biblical. This requires resisting the temptation to go beyond what the Bible restricts. Proverbs chapter 20 verse 1 states that wine is a mocker and a beer brawler. Whoever is led astray by them is not wise. What does the Bible say about drinking alcohol beverages? And how could we relate this to the time when Jesus turned the water into wine? Let us detach ourselves from being trapped in the peril of alcohol to human body, only here in Good Morning Pastor. Thank you for tuning in. You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning, Pastor. Ang Biblia, mga kapaglaom, nagahisgot sa pipila ka okasyon nga adunay mga selebrasyon nga diing gitugot ang pag-inom og bino. Din ato ganing mabasa nga si Ginoong Hesus mismo ang nag-ilis sa tubig nga mahitabong bino. Akong pangutana karon, unsa bay angay atong buhaton ining alcohol niining bino, ginatugutan ba nato ni sa atong iglesia, sa atong mga katawhan nga inomon? Sala ba ang pag-inom niini? Aniya si Pastor J. Policarpio, magauban ka nato para hatagan kita kalamdagan ni ining hiskutanan. Pastor J, good morning. Good morning, Pastor. Good morning sa inyong duha ug sa tamang mga viewers. Good morning. Good morning, da. Sa dugay ni kayo, nagkuyog tani karon, nagkuyog na putag balik. Balik na pod. So, last na ko guest, kamo ra gyapon nga duha. Oh, so karon Okay. balik na reunion lugar ni siya, Pastor. Reunion. Praise the Lord. Sa sunod nga Sabado, mao na gitong reunion na to. Yes. So padayon ta karon, Pastor, isgutan na to ning ilimnon nga makahubog da. So, before ko mo pangutana sa nga adunay kalamigitan sa bino or sa alcohol, Pastor, ako pangutana kaning ang atong lawas, holy. Okay. Unsay bud pasabot ani? Sige, sa tanan nga naadi happy Sabbath or good morning. So, thank you so much sa pangutana. Actually, ang pangutana, why our body is holy? Nga naman kinahanglan gyud niya ang atong lawas balaan. Naay tulo ka rason mga kapaglaom sa mga nagatan-aw karon. Ako i-share kining tulo ka rason nga naman ang atong lawas balaan. First reason mga kaigsunan, ang atong lawas gituga sa Dios kay ang atong Dios balaan. He created us. Yes. Yeah, since from the beginning sa Genesis mga kaigsunan, ang Dios nga nagtuga sa atong lawas, He is a holy God. He is our God nga dito sa langit. And secondly, ang rason nga ang atong lawas importante ug balaan ni siya because God the Son redeem it. Giluwas ta sa Ginoo dito sa Kalbaryo sa cross. In the first place na ay punto nga ingon, we are bought with a price. Kanang bili bitaw nga dili mapalit sa bisan unsa. So ang atong lawas nga nahimong balaan kay gitagaan og pagtagad sa Ginoo. And third mga kapaglaom, ang atong lawas mao ni siya ang puloy-anan sa balaang espiritu. Wow, nindot kayo. So Pastor, Agad holy. mo na nga. Yes. So And Pastor, nagpuyo resides ang in balaang. us. Yes. So Pastor, kung muinom ta sa ilimnong makahubog, sala ba kini? Kaya ang atong lawas balaan gud. Kuya, wag kayo ni mangutana. Diretso na yung Diretso. Mga kaigsunan, no? Pwede ito bagon yes or no ragyod. But you know, ang ako nga i-emphasize diri mga kaigsunan kay ang atong lawas mo ni siya ang puloy-anan sa Ginoo, gibuhat sa Ginoo o gusto sa Ginoo nga tipigan nato. Kining pangutana nga sala ba kaning mag-inom sa alcohol, beverages, mga kaigsunan. In the Bible, sumala sa imong intro kaina nga, ang Diyos actually, the first miracle of God is in the wedding at Cana. So, unsa tong gibuhat ana niya? Ang water gihimo wine. So, ang pangutana, unsa klase nga wine? May mga theologians nga kanang wine daw, dili na siya grapes nga. Nay mga theologians, na pa mga scholars ana. But you know, when we say about the wine mga kaigsunan, nay gihisgutan sa Bible nga daghang klase sa wine. And then
with regard sa wine mga kaigsunan, dili ta makadiretso nga sala na sa musulti ta nga makainom og wine because in the first place wala man bisan sa pagkaon gani ang Ginoo gaingon siya nga he's very common nga sa pagkaon bitaw kanang bread okay kay na siya pero kanang gluttony nga ginamin sa Ginoo kanang sobrahan na bitaw kas kaon. Wala ko nag-conclude mga igsoon nga ang wine is nun basta the point is that ang Ginoo ingon sa diri sa those who do not belong to Christ do not have the Spirit of Christ residing in them. Ang gusto sa Dios nga ang aton lawas balaan og dapat kinahanglan ato gyud tipigan. So ang pag-inom sa wine mga kaigsunan sa balaang kasulatan no excuse me naagiingon diya sa Proverbs chapter 20 verse 1 ingon diya mga kapaglaom nga wine is a mocker kanang bino unsa daw mocker kanang mangiilad And beer is brawler. yeah and then ang point is that nga kanang tao nga nagabuhat niini he is not wise wa ingon sa nga makasasala na gyud ka you are not wise kay nga naman in the first place gitagaan tag rason nga naman ampingan nato ang atong kaugalingon. Siguro pastor, kung muinom kag wine nga mahubog ka, mawala naman kasi mong kaugalingon. Yes. Mawala na kasi gilingon. Pero lahi na karong moderno nga panahon. Kami ngom na tuba naman tayo imnon kay di kayo kan tuba kay tubi gikan man sa lubi. Abi mo na So kung mahubog na ka, mawala na kasi kaugalingon, diha na siguro mosulod nga makasala ka. yes, actually mga kapaglaom no sa Bible, mo na gani we have the Bible. Kay sa Bible na yung mga tao nga nahubog. Even si Abraham. Si Noe. I mean si Noah, Noah. Di ba na hubog siya. You know, in the Bible actually, ang ato diya is that kanang alcohol, beverages, mo na sa ang dapat natog likayan because na ay something nga gidugang ana diya. Pastor Jay, lakbit lang ko kay balik ta atong katong Jesus turning water into wine. Mao ganing common argument sa mga taong umiinom ba. Mingon sila nga sige tugot lagi ni kay gihimo ko sa Ginoo ang tubig nga mahimong bino. So, I'm no theologian. So, ang ako lang unsa may clear interpretation ani nga imong maipahat sa atong mga tigpaminaw. Okay, so diri mga kaigsunan na sumala sa akong gibasa bitaw balik ang kanang story. Ang focus ni Jesus diya sa pagbuhat niya sa wine is not for people to celebrate or to have party nga. The focus of Jesus is His divinity. Kanang pagka Dios giunsa sa Ginoo paghatag og miracle actually diya sa wedding at kana mga kapaglam. And regarding sa wine, nagahisgot ta og mga wine kasagaran even gani sa communion service mainom tag wine. Yes. So unsa man ang wine diha? Are you saying moderation lang? Are you saying tim-tim lang siguro? Actually na ay consider nga mga wine kay mga wine Tambal. nga na wine Medicinal, nga yes. Tambal. giingon nila nga kanang fermented wine o non-fermented wine. Pero dito ta sa US banda, bugnaw dito, lapit na sa China siya, ga snow dito. Yes. Di ba pwede ka mainom og wine nga isa lang, muinit na imong lawas, mo protect na sa kabugnawon. I'm sure tinod na but I haven't tried. Wala ko Wala ko ka-try. So, pastor, ato mo ginasayran diya nga kung mo inom tag bino nga makahubog unya mahubog ta diha na mosulod ang kini Siguro ka na. That's the point. That's the diha point na mosulod ang sala. Ang reason why we're drinking. Let's be careful sa inyo dira kay because alcoholism ang ginagamit na karon, it could lead us to addiction. Kanang ma-addict Addict bitaw na sa ka. usa ka bagay especially sa alcohol. And be careful with that. Kay ingon diri sa Bible gani sa Romans chapter 14 verse 20, do not destroy the work of God for the sake of food. All food is clean, but it is wrong for a man to eat anything that causes someone else to stumble. Kanang makita sa tao nga kini nga tao play inom man nahubog man Kay pastor kung mahubog na ka, mabutang naman diha goy batasan. Ang gani diha bisag dili hubog, wanay batasan. Pero pag mahubog na ka, mawala na jud kasi mong kaugalingon. Diha na siguro mosulod ang ato ang sala kay mawala naman kasi mong kaugalingon. Last pastor. Okay. Ang ato ang pag-atiman sa lawas obligasyon ba ni nga mahimo tang Kristohanon? Yes, nindot kay nga pangutana, obligasyon ba? You know, mga kaigsunan, as a Christian, ako'y na-prepare rin. The Christian understanding of body and soul from Scripture obligates us, created being, to be good stewards of the bodies that God has given to us. So, kita tanan nga nakabalos ka matuoran, tabala ang kasulatan, gipilialan tas Ginoo sa atong unsa
sa atong lawas. So importante kaayo mga kapaglaom sa mga nagatanaw karon, importante kaayo nga ang atong lawas usa ni siya kapamaagi nga atong ampingan, because in the first place we know nga kung ampingan ni nato ang Dios mo puyo niini, ang Dios malipay niini. And lastly mga kapaglaom, we are to honor God with our bodies, not as means to earn God's grace, but as means to express our gratitude for the grace He have already shown us through Jesus Christ. Thank you, Pastor Thank Jay. you kay Pastor. No, Salamat nindot kaya sa itong discussion siya. siya. Nindot kaya itong discussion. Yes. Ang ato dia, Pastor, nga, ning ato mga istorya, labi na istorya nga, mura na taghubog, bisa joke na to, mingo din, shot. Hindi kaya na to na shot. So, Pastor, daghang kay salamat. Daa ba kay parting words sa atong Yung mga mga viewers? church Labi na members sa dito sa imuhang church diha sa Bulwa Minahal Church. sa Oh. kabuhi, kinabuhi. Yes. Naa ba kayo mensahe alang nila? Okay, so sa tanan nga nagatanaw sa viewers o sa family nako nga natin sa Victorias Negros Occidental o sa Bulwa nga na-assign ko diri sa church sa Bulwa mga kapaglaom, atong hinumdum, the Bible is very clear. Whatever things nga out sa atong pagabuhaton, unsa atong imnon, unsa atong pagabuhaton, pagakanon, we will always keep on doing it for the glory of God, kay ang Dios mo tabang ka nato ug mo gamit ka nato mahimong epektibo sa iyang buhat. Again, thank you for joining us, Pastor Jay Thank you so Policarpio. much. Mga kapaglaw, more relevant discussions at tangi next week o ba na po sig. So, ngawing for the meantime, ani ang Kids Station. Atong tanawan. Welcome to Kids Station. Today, we're gonna do activities for our moms. It's a secret. First, we get this paper and then we cut the cups out. And after we cut the cups out, and then after that we glue it right here. And then we write something to our mom. And then put 3 sticks here. And then after you put the sticks, you do that right here. Okay, enough talking now. I'm gonna finish this. I'll show you the finished product later. Here's the finished product. And for all the mothers out there, happy Mother's Day. Thank you for all the sacrifices you make for us kids. And kids, in Ephesians 6:1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Always remember that, kids. See you next time. Bye. Lain na sad nga adlaw mga kapaglaom dinhi sa Bible Beat sa Kapatagan. Ako makauban karon, Brother Rio, usa sa mga host sa Haranas Kabuntagon. Mayong buntag mga kapaglaom o kami inyong makauban karon sa Bible Beats diri sa Municipality of Kapatagan. Yes. So unsa man nato pangutana sa atong mga kapaglaom karon? Grabe ra kasayon niya. Ato ng pangutana, di ba si David yan nakalaban si Gulayat. Gulayat katong pinaka-kusgan nga tao nga gikanlukan sa gubat sa una. Isog kay nga tao, isog kay nga tao. Sa atong pangutana sa atong mga kapaglaom diri sa Kapatagan, kung unsa ang tribo ni Gulayat. Kaya ganong isog man gyud Isog siya. guys siya. So ready na ka mangutan na ta sa itong mga kapaglaom. Grabe, ganina pa ko kapanikan niya. Ikaw. Pero mini ready. Basta volunteer sa Hope Channel, ready na. So go. So niya ta karon sa ukay-ukayan. Yan, ato sa ukay-ukayan ya. Nangitnag ukay-ukay. So naatay pangutana niya karon. Unsay tribo ni Gulayat? Ganong isog man kay siya. Israel o Filistihano? Oh. Palestine? Palestine, ayun. Kinsa? Palestine, tama saya. Tama. Ayan. Si David, Israelites mo to. Aha. Sa ato pa si Gulayat. Palestine. Palestine. Oh! Grabe si Kuya to. Tagaan ka na mo Bible. Unsa ang tribo ni Gulayat? Yan nung isog man kay siya. Palestine. Imo ha. Palestine. Nakisonso na ka na. Kanang sure, ikaw sure ka. Sure. Okay, ang tubag. Ang tubag kay Palestine. Yay! Lahat mo. Today. Thank you. Pangutana, go. Unsa ang tribo ni Gulayat? Kanang Palestine o Israelite? Wala ko sa tribo ni Goliath, pero siya, dili siya pan sa patagan sa Ginoo. Wow. So ang answer, unsa man? Palestine tay. Palestine ang iyang tribo. Isa Palestine. Sa
Ayun. Unsa ang tribo ni Gulayat nganong grabe man niya kay isog? Asa man siya na? Highlights. Ikaw na, asa man siya? Si Gulayat. So ang tamang answer kay Palestine. So check si nanay. Nakatubag mong duha. Nakatubag mong duha. Pero isa ray check. Nun. Srilanon. Okay, ang tama nga tubag unsa? A. Palestine. Palestine na. Okay. So, thank you. Pero tagagyapon ka ng muog, regalo ma'am kay nag-answer magyapon ka. So, nakay balunan og mantel. Styling lang siya, styling. Ikaw sir. Asa sa duha? A. Palestine. So ikaw na nag-starlight. Oh, kinsa to? Og si Gulayat. Kuan siya sa tribo nga Palestine. Palestine siya. So check sila ang duha. Nakadaog mo. Israelites. Israelites. So ang tubag. Ang tamang answer kay Palestine. So tagaan mo na mong Bible. Okay. So dagan kayong salamat sa iyong panahon. Okay, sige. God bless. Daghang salamat Rio sa imong pagkuyog nako karon dinhi sa Kapatagan. So nindot kayo no, dunay nakatubag yun sa ato ang Pangutana karon. Napoy wala ya, Napoy pero malipayon ta kay nag-try gud sila silang best. Kinahanglan gyud nga magtuon sa balaan kasulatan. Tama yun na ya. So, doon na tayo pasalamatan karon. Yeah, gusto na mong pasalamat sa atong sponsor no, ang The Flock Music Ministry og ang si Pastor Jun Duroy and family sa paghatag sa ato mga giveaways and sa ato nga Bible. Tama. So, thank you kayo once again sa imong pagkuyog nako karon. Thank you kay Pudiaway sa payan. Yes, sa studio aircon tanto bugnaw kay pero dire pasingot ni siya. Pasingot. Yes. So mga kapaglawom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Kini sa kapaglaom Rio Pasko. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Hello everyone, this is Jovit Paldivino and you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, balik ta diri sa studio mga kapaglawom. And karon kauban nako no ang mga teachers and students of speech and stage arts and creative writing gikan sa AMCC no para ni siya sa ilang exposure to serve as a learning outcome sa ilahang subject. And with us today mga kapaglawom is si Ma'am Joy Usuria and si Ma'am Sharon Valenzuela kauban sa ilang mga students no. So good morning. Thank you for coming diri sa atong show. Yes. And you are introduce nato itong kagalingan. Good morning, Liz Tanano. So we are from Adventist Medical Center College. Dinhi akong usa ka classmate, a nursing student, si Chris Tanyo, and then education, secondary education major in English, si Alvin Sanico, and then si Carloy, RadTech student. Yes, no? And nasa la diri karon Daryl to tell something about sa ilang program. Yes, before they go and say something about the program, gusto lang ko maingon nga when I was in high school, gusto kay ko mo join aning creative writing, ma'am. Wow. Pero wala na gayon. Pero natabangan lang ko sa mas amigos, ano na tayo mga brethren dito sa Central Mindanao University nga mo inihatag sa ko chance to speak up and write something. Anyway, ang inyong ginabuhat karon, I understand, is to give avenue to those students with talent and with passion to write and to speak. So we want to know more about that. So maybe kinsa man siguro ang pwede mo istorya sa inyo about this program. Let's start with Ma'am Sharon. Teacher Sharon. Actually, this is a class on speech and stage arts and also in creative writing. Basically, the whole class plan to have an exposure so that the students will be able to experience the actual preparation of the program, the script writing, and the rest. So, bali ma-experience nila ang on-cam o ang out sa camera or out sa stage nga preparations. Unsa gakahitabo no on cam and off the camera. And unsa may naka-unique ani nga program ma'am sa other program nga about arts, diba? Naman ginay other schools naman ay mga program. I'm sure there are other clubs and there are other organizations sa schools. Yes, Sa inyo ma'am, what can you say? Let me Ma'am Joy, what can you say about this program? What makes this program unique from other programs? Yeah, because what makes this program unique is that our students are given the chance to be exposed in this kind of
like in this kind of activity, because not all the students are given the chance nga Exactly. yes, di na ba, application. Tagalog chance nga like inani live nga kanang ma-interview sila live, and then they were given the chance nga maka-experience nga watch kung unsay nahitabo gid tinuod diri sa stage, and then yes. Okay. No, so nakita yun nila kung sa taga nina no nga nagkagubot sa script. So inanagin na siya no reality. Now as a student, noon sa man ang inyong na-learn nga na-apply ninyo karon. To be honest, mga kaigsuunan, mga kapaglaom, no, we are not expecting nga mao ni ihatag nga program sa mga students gikan sa institution. Not all institution manggod mga kapaglaom is gigaan og privilege. Yes, exactly. Like this. And then if you try to imagine boring subjects jud daw ng speech and stagecraft or arts and creative writing is more on writing and then programming. But if you try to notice it, pagdala sa institution, ma'am, ayos kaayo. Dito na ako na-inspire akong self sa tanang students nga writing is very fun. Dito nimo makita ang knowledge o ang ka-beauty sa magbuhat og script, mga write-ups, articles, ug uban pa. Ano ka na makita na ni may mga output, no? Even God himself, siya nga, after ibuhat niya ang kalibuhat na he said, this is good. So, kung nakita po ba, mabuhat na ito atong output, we could say, this is good. Makatawag ka satisfaction sa atong kinabuhi, sa atong spirit. Well, I'm going to ask Chris now, does joining the program give you a way to find your better self? Yes. In what way? Na-improve ka in what way? It's improving my skills as for me. I'm a nursing student, and I think it's improving myself to speak in this kind Lagi of no kay sabtan ako ba kaning naay mga emergency situations, kaning mga nurses magud mo pacify, magpakalma sa kuan. And if you know what to say, if you know what to do, you choose the right words, makalma gitong kuan. Yes, no. So kani siya di lang siya about writing, no. So tanan naa diri, di ba? Application in real life. Oo. So tanan-tanan ni siya, package na ni siya. Right? What about Carly? For me, actually, I'm not really fond of speaking to many people, but this subject really helped me, like to for ma-expose na ako kong self nga kaning I can kanang mabuhat po na ako di ay ang kaning ingani nga part sa koad sa communication, sa speech. Thank you, Carla. Yes. You know, Alvin, we're saving you tungod kay ikaw English major ka. So, nasabtan ako nga murag ikaw gid ang mo kumbaga ikaw gid ang mo practice ani sa imong gi-joinan nga program. Anyway, on behalf of all those students with the same major as yours, unsa man imong masulti joining this program? How will you encourage them? Because well, actually, kini siya nga program. It's really, really fun and exciting. It's because this kind of among subject nga speech and arts o creative writing, it really improves your writing skill. And of course, yesterday we were able to make a script with Lance. So because Lance also is napod siya, same of course, based education, major in English. So I think kini siya nga program naghatag sa mga karon na expose me in TV really helps us to improve not only our skills, but of course in our communication to others. Thank you, Alvin. Thank you, students, for your thoughts. Now, maghinapos na itong oras, I'm going to ask the thoughts of the teachers again. Ma'am, kanibang atong gihimo nga program and seeing the students love it and seeing the students grow while they're in it, unsa ka importante nga kanibitang ma-express nila ilang kaugalingon in many ways and in many forms. Let's start with Ma'am Sharon. Well, ang communication magad is very basic to human being, and they basically need also to express themselves, especially magud sa karon nga daghan na kaayo ta og social media. So para sa ko ang speech and stage arts as well as creative writing is one way of
parang they can express what their thoughts na sometimes dili nila ma-express, especially to the older ones. Yes, oo. Ma'am Joy, kaning I know nga ginagamit sa uban ng atong mga kaigsunan karon like sa social media like you said ang freedom of expression. But Ma'am Joy, unsa ka importante ang gamito ang freedom of expression sa saktong pamagi. Which I know nga mo ninyong ginatulo sa inyong program. Yes. I think you need to think first before posting anything on FB. Tapos, especially now, nga dali na lang kayo, di ba? Seconds or click na lang. just one click, Powerful, spread na good rin. kind, Yes. good words. So, you need to be careful with everything that you say on TV, on Facebook, or to any person nga imuhang ma-encounter. Thank you. Yes, sakto gid na siya, ma'am, no? Kung masayop kag click, masayop kag Di na post mabalik, wala dili na siya rewind. mabalik. Now, any kuan na lang, no? Parting words na to, Ma'am Sharon, no? Or any program sa school nga pwede na to i-share sa atong mga AMCC, yes, We viewers. are from the Adventist Medical Center College. We offer different programs, especially pharmacy, nursing, other medical courses like medtech, physical therapy. We also offer education, secondary education, and basic education, as well as senior high school and junior high school. Wow, thank you so much, no? So mga kapaglaom, no, mo to sila ang atong mga teachers and student from Adventist Medical Center College. And mobalik ang Panimbaya sa Kabuntagon World, mga kapaglaom. Mayang buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kaniyong tanan. Anasab kita sa itong segment ang Let's Pray Today. O kining kayo atong ikahin alang sa itong panginihu sa pagampo sa 777 prayer. O apil na usab sa inyong mga padala prayer request. Ikaw ba nato karon sa pagampo? Si Pastor J. Policarpio. Pastor, salamat kayo sa pagiguban. Good morning and sab maayong buntag sa tanan. Yes, and Pastor na lang mga prayers yung atong i-appeal ang mga prayer request. Una, please help us pray for Jovelyn Santiago na sana tanggapin na niya si Lord Jesus Christ as her personal Savior. This is from Mila and Will Be Lau. Another prayer request, good morning mga kapaglaom, help us pray for Queenie Lee Canyo. Nga unta, maayon na siya sa iyahang gibati nga UTI. And lastly, please pray for Brother Manubag. He's actually the father of Gab-Gab. Yes. At isa sa mga volunteers sa Hope Channel. No? Perahan siya karong Lunes dito sa Davao. O dahil na siya og blood donors. So, hinaut nga doon ay mag-donate og dugo o sa successful ang mga operation. Okay. Pastor, let's pray. So, sa tanan nga nakakaron, takna na sa itong pag-ampo o gangyon tamos pag duko sa itong ulo, pagpiyong alang sa pag-pray. O Diyos nga labing kamahanan, salamat sa panalangin sa kinabuhi. Salamat Amahan nga ikaw wala gyud nibiya kanamo. Salamat nga ikaw naghatag sagasa Ginoo Dios sa kinabuhi ug sagasa sa adlaw papahulay. Ang pag-ampo Ginoo mao usab ang magahatag og kalig-on kanamo nga nagikan kanimo. Usab dako nga panalangin nga ikaw ang Dios namo. Sa pinasay Ginoo naay usa ka igsuon nga sayang decision Ginoo Dios mo dawat isip nga iya kang personal nga manluluwas pinaagi sa santos nga bautismo. Akong giampo Ginoo Dios kining si Jovelyn Santiago nga sa iyang decision Ginoo, the decision nga iyang pagabuhaton sa pagdawat kanay mo pinaagi sa baptism Ginoo Dios mao ang pinaka nindot og dako nga panalangin. Usab Ginoo Dios panalangin ni siya sa iyang mga plano sa kinabuhi. Kauban usab sa amo ang usa ka higala si Queenie Lee nga naasay gibati nga siya unta maayo sa iyang UTI. Ginoong Dios, walay imposible kay ikaw ang doctor sa tanang doctor magagamit sa mga tawhanong mga doctors o mga nurses nga mag-assist, magatabang sa pasyente
nga naa karon sa sitwasyon nga nay sakit. Ginoong Dios, wala imposible kanimo kay kanimo nay kaayuhan og pinaagi lamang kanimo Dios masayra namo nga naay kalampusan. Among iampo ang usaba amahan sa amo usa ka igsoon ni Brother Gabgab sa iyaha nga sitwasyon Ginoong Dios sa mga nasa gibati karon. Kinahanglan niya ang tabang Ginoong Dios, especially nga siya pag-operahan o kinahanglan niya og blood donors. Among pag-ampo nga naay mga kaigsunan nga moabli sa ilahang kasing-kasing alang sa pag hatag og panalangin pinagis dugo Ginoong Dios og sa schedule nga mahitabo pinagis sa operasyon. Salamat Amahan nga ikaw nagpaminaw kanamo og salamat nga ikaw ang Dios kanunay. Salamat nga ikaw nagsaad kinabuhing walay katapusan og mubalik na ka sa dili madugay nga kaming tanan magpuyo dito sa langit ng pulay-anan. Kayang tanan amo ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor Jay. Thank you sa so prayer. much. O sa mga kapaglaom, kung doon ako may mga prayer request, pwede ko yung padala sa itong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede usap sa itong contact number na makita sa yung TV screens. And O sa Let's doon Pray. usap kita separate yung program yun para nga mag-cater sa yung prayers, ang Let's Pray Pilipinas, ang schedule ana, Yes. Weekdays. Yeah, every day mga kapaglaw mga atong Let's Pray Pilipinas from Monday to Friday, and we have also Sunday every morning. Okay, so kita-kita ito mga sa mga kapaglaom. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. May nagmamahal sa'yo, alam mo ba? Lagi mong kasama. Siya nababantay sa'yo, saan ka man pumunta. Alam mo ba? Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. May tumutulong sa'yo, alam mo ba? Sa iyong problema, may tumutulong sa'yo hanggang sa malutas mo. Alam mo ba? Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. Dahil nagmahal ka sa Kanya. Alam mo ba? Problema over friendship sa gusto nga mag-court sa kababae ang atong Tagalog sulbad diri sa Dear Panimbaya karong Kabuntagon. Dear Panimbaya, as
ask ko advice about sa akong problema regarding sa aking feelings. Mahal ko na po ang sister natin sa church. Kaso, hindi ko po masabi sa kanya dahil natatakot ako na masira ang friendship namin. Hindi ko alam ang gagawin ko dahil aalis na siya para tuparin ang gusto niya na maging isang missionary. Humihingi po ako ng advice kasi po mahal ko na po siya. Ano po ang gagawin ko? Ang atin pong sender ay galing po sa Nueva Ecija. And tayong lahat po ngayon ay nire-request po natin na tayo po ay magsalita sa salitang atin, ang salitang Tagalog. Joining us with us this morning is Rayo, ang atong pinaka-ambungan o nabilong na gyud siya sa City of Golden Friendship. Ano yun ang intro? Lalaki atong sender. O si Sharon, Ma'am Sharon, ang atong actually, she writes books, so makarelate siya sa ato ang sender karon og saan yung kani sa atong sender karon. Actually, mga kapaglaom, ang atong sender lalaki. So, ang ato pong na-address atong panel karon, pulos mga lalaki. So, let's listen to what these men will gonna say. Let's start with Rayo. Ray. Intro ako sa gyud. Oo. So, dapat Tagalog, Ray. Okay, so dun sa sender natin, Tagalog. Well, ano po, ganito lang po gagawin nyo. Since wala din po akong girlfriend ngayon, kasi yung eskwela, school muna. Ayan, so, ano po gagawin nyo? Siguro po, kailangan nyo pong gawin kung ano man yung sa tingin nyo po ay tama. Dahil in the first place po, yung sinasabi nyo pong friend nyo na gusto nyo pong ligawan ay gusto niyang maging isang missionary, tama? So ano ba talaga? Kailangan ba niyang ligawan o hindi na? Siguro kailangan niyang sabihin kung ano yung nararamdaman niya para wala na siyang problema. Kumbaga sa'yo, Rayo, is take the risk. Kasi alis na naman siya eh. Yes. Okay. Okay, Wing. Tagalog to ha. So, ang hirap magtagalog pero patunayan natin dito nga marunong tayo magtagalog. Ang masasabi ko sa iyo, kapatid, magpakatotoo ka, brother. Kasi sasabihin mo, mahal na mahal kita. Huwag ka nang mag-isip ng ano pa. Kasi yung friend mo, kilala ka niya at saka siguro wala nang ibang pupuntahan dyan kasi nakita niya yung ano ka ngayon. So, sasabihin mo, liligawan mo na. Huwag ka na, pupunta pa ng iba yan. Wala, malas ka. So, liligawan mo. Palabas yung nararamdaman mo sa kanya. Amin, direct. Amin. Okay, Daryl. Lalaki yung kinatabag. Yun talaga. Kung ako sa'yo, yun din yung gagawin ko, yung sinabi ni Wing. Kasi, brother, an unspoken truth benefits no one. At saka yung truth mo, hindi naman mag-hold back yun sa decision ng gusto mong babae na pupunta sa malayong lugar. Besides, pag nasabi mo na yung truth mo na out na yun, it will give you hope. Siguro sa conversation nyo through phones or through social media, ma-develop lang yung feelings or when she comes back, na kay hulaton nga tubag. I don't know. But I'm telling you, man up, speak your truth. Okay, let's hear from Ma'am Sharon, women's point of view. Well, basically, I agree with them. Kasi, syempre, sa society natin ngayon, hindi tama kung tignan kung babae ang nauna. So, it's always the man that goes first. Pero bago yan, I suggest you pray first. Humingi ka ng guidance from God and probably ask Him to let you say the right things and impart the right words so that you will be able you will be understood by the girl that you love. So, sa iyo po, ma'am, kailangan sabihin niya. Wala nang patumpik-tumpik pa. Oo, kasi pag hindi niya sasabihin, kailan pa? Yeah. Kung hindi ngayon, when? Diba? And the same lang naman ang answer, kumbaga, Basically. now or later, the same lang naman. Okay, Pastor Jay, what do you think about this? Ikaw ba ay friendship over courtship ka din ang na-experience mo ba yan? Okay, so sa
sa lahat po na nakikinig, especially sa center natin. The basic foundation of relationship is friendship. So you have already the basic foundation, and that's a good starting point sa relationship. And then telling the best, especially kung ano yung nararamdaman mo sa tao, is wala namang kasalanan dyan, di ba? Especially your feelings. And just support her sa lahat na kanyang gagawin, whatever it is, especially kanang missionary, yung missionary work na plano niya or gagawin niya, you can support it. And at the end, actually, hindi naman mahaba yung vacation or pag missionary niya, babalik naman talaga siya. And for sure, if you ask for the Lord, everything, especially sa babae, walang imposible. God will answer our prayer. Okay, sa atin pong sender, I hope po na mag-decide na kayo. This is now the time for you to convince yourself na okay, sasabihin ko na talaga no matter what. Yes. Pero do it in a way na alam mo naman yun eh. I mean, lalaki, alam naman ng lalaki kung That's ano right. talaga ang gagawin. So, do not worry about your friendship. Just tell her, okay, this is what I feel about you. Yes. I love you more than friends. So, it's up to her kung ano yung, yung response niya. Mga kapaglaom, ang response po namin, ngayong umaga, sorry, sinisipon talaga ako. Ang response po namin sa umagang ito, para kay Reo kasi, magtagalog pa ba tayo? This is his last Sabbath dito po sa atin. Okay. Okay. Tagalog. Maod yan. So, Reo, we would like to thank you, Thank you, sa mga time na yun. Kailangan ba tayo mag-Tagalog? Balik na, Bisaya, balik na. Kay Reo, dili na yun. Thank you sa harana. Thank you so mupuli much. ka o nga sa iyong wata sa buntag. Thank you kayo. Ay, gilakwing. So, nag-thank you ka kay absent ka, tas ako nagpuli ako. Bulgaray na din. Kabalog yung kagets. Actually, ang iyang ang iyang aura nag-reflect o lahi nga kalipay ba moabot sa mata, ganahan kayo maki-converse sa imo Reo kay daan kaayo ang feeling. O ako ding i-greet si Kuya Bing Sanes diya sa SMM Southern Mindanao Mission. Thank you for watching og regards ninyo din na Hope Channel SMM, Hope Channel Jansan. Sa atong mga volunteers diya, mga boys and girls, of course, ladies and gentlemen. Happy Sabbath ninyong tanan. Mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Hello everyone, this is Jovit Paldibino and you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, mga kapaglaom, atong balikan na ang mga aktibidades nga gihimo sa ato ang mga kagsuunan sa lain-laing mga iglesia. Ug atong balikan na ang unsa ning balita nga gihatod sa tuwa sa ato ang Mas Amigos Dumaguete chapter ug unsa ang hitabo dito sa Maranding, Lanao del Sur. Kana og uban pa diri sa News Plus. Nagkatigom ang mga kababayan sa Zone 3 Lanao Malabang District adlong Sabado, Hunyo 30, 2018 alang sa usa ka Women's Ministries Fellowship dinhi sa Lanipaw, Lala, Lanao del Norte. Kini nga fellowship gilangkuban sa upat ka distrito nga mao ang Tubod District, Kapatagan District, Malabang District ug Maranding District. Madasigong nangulo ug nagpartisipar sa mga programa ang mga kababayan ug nagpahat usab og mensahe si Sister Danita P. Caderma, ang Children and Family Life Director sa South Philippine Union Conference. Ang matag distrito aktibo nga nipahat sa ilang mga aktibidades sa milabayng bulan pinagi sa usa ka video presentation. Nagbalipayan usab ang mga kalalakihan nga senior citizens nga nakadawat og gift packs gikan sa women's ministries. Kini nga aktibidades napakita sa ilang tema nga Touch a Heart, Reach My World. Kini si Fitzgerald Yamit alang sa Hope Channel News Plus. In this closing work of the gospel, there is a vast field to be occupied. And more than ever before, the work is to enlist helpers. Young men and young women are called from the field
from the schools and from the workshop and sent forth by the Master to give his message. The feeling is kanang overwhelmed ka. Grabe ang prayer, ka-powerful. Ilang ingon na kami nalipay pero ang following na ang video mas nalipay dyan sa The best part of this event or this workshop is the united prayer. Ako ma-feel jud ang iyang presence bitaw dayon kanang najud ang kuan ako nga love jud ko sa. I remember one time before we organized this program that we need to pray. At that time, it reminds me that this is not our program. This is God's program. This student workshop held here in Bagakay, Dumaguete is a response to God's call to enlist. In this event are more than 40 young men and young women who, like Isaiah, longs for a personal experience with God and be transformed by His grace. And to heed God's call, who will go? We, the youth, will say, "Here I am, Lord." Daghang salamat News Plus no, makita nato ato ang mga balita sa tibuok nga kalibutan o diri sa Pilipinas no, local. Kung doon na mo yung mga balita diha, pwede ninyo ipadala diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. And sige. O, dyan. Actually, it's youth ba ang bisag asa ta karon no, ang mga batanon ang galihok. Yes. And I'm so happy diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mga happy people. Sa tuwa sa una dyan. Sa tuwa sa una. Actually, katong episode 1, season 1, kami upat. Kanang one kay me ba, kanang conscious kay me sa start pa manggod. So, ang mga seryoso kay me, karon diri mo chillax. Hindi na kayo ulit pag-start ako. So karon mga kapaglaom, ang inyong giatangan ang birthday bulletin o gatong tanawon ang mga birthday celebrant. Happy birthday to George Bernardo. Happy birthday! Sanita! Pastor Sunny! Happy birthday! Mayor Mugo! Happy birthday! Happy birthday! Harvey Nicanor. Happy birthday! Kate Ura-Ura. Oy, Kate, happy birthday. Dindo Agape. Uy, amigo, Dindo, happy birthday! Happy birthday! Melcy Auntie Melcy Kipanes. Kipanes. Para kinagitan. Ringo Saka. Ringo. Happy birthday! Donna Mela. Donna Mela, happy birthday! Richie Ortiz. Sir Arch, happy birthday! Guwapo. Aldrin Idades. Bro, happy birthday! Ana May Hagwali. Mahod ni Ate May. Ate Loida. Happy birthday. Rami. Si Ram, happy birthday! Seth Oy, Rasa Paul. III. Guwapo. Happy Sir birthday, Paul. Luella Maciales Cabahog. Happy birthday. Birthday ka, guwapa. Happy birthday, Anthony Dion. Kabahog ka birthday, Dion. Happy birthday. Melamor Renny Boy. Renny Boy, happy birthday! Donna Kipanes ba? Auntie Donna, happy birthday! Jennery. Oy. Jennery del Pueblo. John Ray del John Ray. Naomi Auntie Now, Asilo. happy birthday! Don Oy. Don H. Lacon Jr. And Leah. Producer. And mga kapaglaom tungod kay si Leah ang producer diri, malimot na mi sa birthday kay ang producer man na mo Produce og cake. Og cake mao man na siya mingon nga ang Grabe. cake mao ni birthday kasi siya may nag-produce nagilom-ilom siya nalimtan gyud. So unya utang na ni siya li utang unya na mo ang cake unya ingon ni Bayran Char. ra, bayran niya. Additional birthday Paningli, greetings, Jun no? Lea, paningli, Lea, paningli. Happy Wala ka nagsapa. birthday! Ay, sige na. Happy birthday, Genesis Mendez. Sige, atong kantahan. Happy birthday to you. O karon mo ato ta sa greetings. Unahon nato ang mga bisita si Char. Ayan Atong mo. i-greet ang atong mga Pinoy diha sa Page, Arizona. Antoinette Pontevedra, Larry Pontevedra, asayang mga chikitings, Ate Becky, si Chris, si Ian, si Richie, nakalimutan ako. Tanan nga taga-Page, mga silingan namo dihang mga Pinoy.
happy viewing niya sa inyong tanan. O uban man sa atong mga kaigsunan din na sa Scottsdale, Arizona, Pastor and Mrs. Glenn Santa Ana, Pastor Jov Tio, Pastor Ron Yabot, sa San Francisco, Pastor James Amado and Karen Amado, Pastor Bernie Castillo, atong mga international correspondents. Some of them will come over here para sa atong helping one another o sa atong volunteers night. Magkita-kita taon niya pohon. Ako pong pamilya akong i-greet. Happy viewing sa inyo tanan. Kanang volunteer night, kinahanglan nakatuksido tana. Nakagaon. Nakagaon, nakatuksido. Gila na, gila. That's next week, right? Next. Wala pa tayong memorandum yun. So na-announcement diri no gikan sa atong station manager kung katong si Victor Manubag operahan siya karong Monday unya nagkinahanglan siya pulo kabag nga dugo type O kung positive. Oh yes, kung naamo dihay dugo nga type O, pwede mo donate kay Sila dapit, oo. pwede mo contact sila diri sa Hope Channel or sa Opal SDA Church na man dito kay karon sa Davao man siya operahan karong Monday. So kinahanglan dagan-dagan kay pulo kabag nga dugo na. So usa na sa ang iyang anak na usa sa mga volunteer nato diri sa Hope Channel. So contact lang mo diri. Naaslay heart to donate. Pwede sila mo-contact sa ato. Gab, Uncle, you're in our prayers. It's Hawid always lang. been a part of Panimbaya sa Kabuntagon si Gab-Gab. So, we do hope nga na miracle. I mean, always magyud mo himo og miracle ang Ginoo. Yes. So, let us claim His promises for this for this situation sa papa ni Gab-Gab. Yes, Gab. Hawid lang, Gab. Stay strong. Remain strong. Alright. Dugang pagpanibaya, So- ako panibayaon sa akong higala, si Mel Fran, ang iyang family, halasan family sa Pagadian, 18 family sa San Fernando, Bukidnon, kaya Jeter, Maing Buntag, Happy Sabat, Uncle Nelson, at Mercy, Maing Buntag, Happy Sabat. Dunay panimbaya po, gikan sa atong bisita, taga AMCC, ikan kang Sir Ramonal, greet ko sa akong mama ug papa sa Lower Olave, Buena Vista, Agusan del Norte. I hope they're watching right now. Sharon Valenzuela, good morning. She wants to say and greet Happy Sabat to Dipasukat family, Lance Cano, Fabi Valenzuela, Shaira Dipasukat, Kiss of Smile Valenzuela, Cano family, LJ Osorio, Marco Osorio, Ellie and Gabby Osorio, Tanan Lacera, taga Church, Iligan City, Alvin Sanico, good morning, Chris Tanyo and Johanna Paipa, and Obidencia Paila. Johanna Paila, Obidencia family sa Pagadian City, and Gaid family gikan kini sa atong bisita earlier from AMCC. Yes. Alright, so napoy panimbaya diri no gikan ni sa kang Luis Cagas Cadava, mga amigo nilang gipanimbaya mo Cap Gerard by Litz, Kuya Rams o ang nag-angkas pod sa ako ang naligid mi. God bless daw sa inyo. And happy watching also to Ma'am Darlene Sabot and family. Happy listening diha sa Hingoog sa Terminal Hospital. And gusto na ko i-share sa ako ni sa ganina about sa anang Dear Panimbaya. Nakita na sa Twitter no at Angel Tolentino. Ligawan nyo na mga crush ninyo hanggat buhay pa kayo. Kasi sa langit, lahat magkakapatid na tayo. Yes, yung advice. Ako lagi share. Thank you. Nice advice. Okay, dungag greetings mga paglam. Happy watching. Ma'am Angel nga wala na kuyog ka lang. Nasa Yes. Manila. But happy Sabat Ma'am Angel and greetings po sa amo ang family gagariyon yun diya sa Dumingag wala jud mi kauli kay some responsibility nga kailangan na mo i-fulfill. So happy Sabat ninyo and we hope nga ma-enjoy mo sa inyo ato ang reunion bahalag wala mi hap. Hello Uncle, Auntie, good morning diya Mommy and Dad and everyone around. Happy Sabat. Dunga greetings from Ricky Balater Harliga Jr. Happy Sabat to all Panimbaya nako akong mama ug papa, si nanay ug tatay ug sa akong pinalangga nga asawa ug anak nga si Kyra Mir Harliga nga nag 1 year gahapon. Thank you. Happy birthday and happy Sabat to everyone. Good morning. Ako din pagpasalamat sa NCMC AYS family for their warm welcome kagabi. Amen. Thank you kaayo Yes. sa ato mga kauban Exicom and Pastor Preferio Lagunday's family, Ma'am Glenn Lagunday. Thank you so much. Actually, pagkahuman deserving ba tato? Salamat yung kaayo sa inyong tanan. And Kuya Sammy sa Lardas family, diya sa Covina International SDA Church, atong pamilya din na. Good morning sa inyong tanan. Sherwin Cañales, see you pohon, o Ati Inging Prahes, and
Kuya Alger Price, good morning sa inyo tananina. Ang atong pinakakusog nga boss, Rex Gonzaga, Jessica Gonzaga, good morning kaniyang tanan. Siya gina-permi ga-remind sa ako nga basta, na-share me gina-remind sa ko. Then si Ma'am Cora Wahiman and Dr. Ed Wahiman, thank you so much for always giving us your flowers nga manindot kayo. O uban man sa atong ubang mga sponsors. Thank you so much for always supporting this kind of ministry. Amo pong pagpanimbaya sa tanan natong mga volunteers nga naa dinhi karon sa studio. Bibo mi, mga kaigsuunan, mga kaigalan. Si Lovely Gulfan. Love, see you soon. Yes. She will be joining us. Yes. Kaning set nato, puno na ni, dili na ni, maigo na to. Kay daghan na. It's always good to feel nga kanang nay bag-o nga, ano ba? Bag-o nga klase sa Panimbaya. Yes, and thank you, Ate Charm, no, sa Kuya Andro and sa Dars sa team. Nahimo siyang world tungod po sa inyo agad. Extend pagid sa amin. Kaya Wing, napaka-greetings Bibo na niya. kay takaron tungod kay lahi-lahi naman po datong mga panagway, no? Mga gwapo na tag mga gwapa ni samot. Ni samot. And ako pasalamatan, no, ang tanan nato nga mga labi na diha sa kusina nga nagatiman pirmi pakaon pamahaw na mo. Yes. Then kung doon naman may mga kapakyasan, mo nagitawag nga ato na lang gining mag-adjust na lang kita sa panahon nga dili tugot nga panahon. So Okay, yes. And happy Sabat sa tanan. One more Ako greeting. magpapa. So one more greeting sa Cortez family. Kani kang Leia diya sa Mabini, Tubahon, Dinagat Islands. Yes, Cortez family, happy Sabat. And help us pray no nga daghan na batag upcoming activities sa Hope Channel. Yes. Please pray for us labi na sa ato ang helping one. Then og ato pasalamatan ang atong mga bisita nga naa karon from Iligan. Thank you. Thank you so much sa inyong pag Joy, Greetings, Sharon, sa and the students. Yes, greetings sa among president, no, si Dr. Nemol Tambalki, no, and Doc Ian Abordo, and sa mga faculty and staff diya sa Adventist Medical Center College. And ako i-greet Chris Gubat, no, dili ni siya Adventist pero ganaw siya Hope Channel. Amen. Good Last morning. lang yun. It's always been so blessed nga happy ang tanang mga Kristohanon Amen. when Yes, it comes to Sabbath day. Yes. So, it's okay to be happy. It's so blessing siya nga mo tanaw ka sa uban nga happy ka tungod kay karon ang adlaw nga balaan alang sa Ginoo. Good Yes, vibes mga na. kapaglaom, special kaya nga atong episode karon ug mas special pa gyud ang mga episode nga among giandam para lang gyud kaninyo sa mga sumusunod nga Sabado. Atong ang kuno na grasyang humaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, mga kapaglaom, ayaw mo kagool. Sunod sa bado, kuyo gihapon namo si Charm o si Daryl. Batiyaw kipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan, nagrughatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Bye! Happy Sabbath, everyone! Ma'am Jessica, good morning. Happy You guys Sabbath. need to meet